Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joan sa Rigumban Tasuda alang sa Community Update. Sa atong headlines. Oroqueta City Mayor Acosta nakuha ang top 2 sa performing mayor sa Northern Mindanao base sa pinakabagong survey sa Busis ng Bayan. Domestic helper nga nag-viral sa social media tungod sa anxiety nga taga Oroqueta luwas nga nakauli sa iyang pamilya. 12 nga palarang dalaga ang nahimong official candidate human sa higpit nga screening para sa binibining Oroqueta 2024 nga corona. Oroqueta City Mayor Acosta nahimong top 2 sa performing mayor sa Northern Mindanao base sa pinakabagong survey sa Busis ng Bayan. Aniya ang kumplitong detalye. Top 2 si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa performing mayor sa Northern Mindanao base sa pinakabagong survey sa RPMD Foundation Incorporated nga bag-o lamang nahuman pinaagi sa Busis ng Bayan. Ang survey gihimo base sa detalyadong evaluasyon sa mga mayor sa Northern Mindanao Region aron ma-assess ang mga mayor base sa mga nagkalain-laing mga parametro sa pagdumala. Mao na kini ang ikatulo nga resulta nga migawas sa gihimong survey sa Busis ng Bayan sukad niadtong miaging tuig 2023. Mapasalamaton si Mayor Acosta nga nasulod siya sa top 3 sa unang survey, top 2 sa ikaduhang higayon o karon sa pinakaulahing survey mipwisto gihapon siya sa top 2 nga rank. Nakuha sa Iligan City Mayor Frederick Xiao ug ni Usamis City Mayor Henry F. Waminal Jr. ang top 1 isip tie, samtang si Mayor Acosta ang nahimutang sa top 2 sa rate nga 87.3%. Salamat sa tanang nag-congratulate. But to be honest, ako ning ihatag ug itungol ang tanan una sa Ginoo, no, kay kini akong posisyon grasya man ni gihatag sa Ginoo kanako. Mao nang wala lang nato giusikan ang panahon kay iyang gihatag na maghatagan ta og kahigayunan mo serbisyo sa atong katawhan. Ikaduha, nagpasalamat ko sa atong mga katawhan. Pinaagi niining atong mga surveys o ratings nga inyong gihatag kay mura grado man ni ang survey gihimo man sa ground, no, na wala ta kahibalo. Nagpasabot nga ang atong mga katawhan inuyon sa atong pagpadagan sa ato ang pinanggang syudad. Magpasalamat ko ninyo kay ako ning himuon nga dungag nga inspirasyon para mas maayo pa ang ako ang pagpadagan sa syudad. We will be working harder. We will do better, no, para mas maayo pagyud ang ako ang pinanggang syudad. Dugang pa sa mayor nga ang kadaugan nga iyang nakabot dili lamang kini para kaniya apan para kini sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta. Tungod kay ang katawhan man ang nahimong inspirasyon ni Mayor Acosta nga makabot ang dungog sa dakbayan. Ang resulta sa survey nagpakita kini kung unsa ka epektibo ang pagdumala sa usa ka mayor sa lugar kung mahiuyon ba kini sa katawhan ug dinhi usab makita ang nahimo ug unsa pa ang planong pagahimuon para sa ugma ug sa kalambuan sa dakbayan. Gipaabot usab ni Mayor Acosta ang iyang pag-congratulate nila Mayor Waminal ug ni Tangub City Mayor Ben Canama nga naa sa ikawalo nga rank nga dunay average nga 76.6%. Domestic helper nga nag-viral sa social media tungod sa anxiety nga taga Oroqueta luwas nga nakauli sa iyang pamilya. Ani nga ang kumplitong detalye. Human sa usa ka bulan kapin, gikan nag-viral sa social media ang usa ka domestic helper sa Jeddah, Saudi Arabia nga si Joylyn Paculba nga taga Villaflor, Oroqueta City, luwas ug ana sa maayong panghuna-huna nga nakauli balik sa iyang pamilya niadtong August 2, 2023.
Dili matukib ang kalipay sa iyang pamilya nga nakauli si Joylyn sa maayo nga disposisyon human sa makaluluoy nga kahimtang nga nakita sa social media. Nagpasalamat usab sila kang Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ug ni Public Employment Services Officer Manager Mark Anthony Artigas sa pagpadingkamot nga makauli si Joylyn nga luwas. Samtang nagpaabot usab si Mayor Acosta sa dakong pagpasalamat ngadto sa mga national agency sama sa Overseas Worker Welfare Administration kon OWA, Department of Labor and Employment kon DOLE, Philippine Overseas Labor Office kon POLO nga nagtabang usab sa mga OFW ilabi na katong gustong makauli sa ilang mga Pinoy-anan. Our national government, the Department of Labor and Employment, of which OWA is part, ug ang POLO, ang ato ang Philippine Overseas Labor Office dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Daghang kayong salamat and special mention of course na wa gyud in lugak sa iyahang pag-monitor tungod sa ato ang instruction kaniya ni Sir Mark Artigas, no, for doing what needs to be done to bring back one of ours in our city, in the person of Ma'am Joylyn Hamero Punta. Again, welcome home, and we are very happy that you are safe and sound in the embrace of your family. Dinhi nakita kung unsa ka mahinungdanon ang pagsandig sa mga lehitimo nga mga ahensya kun mo abroad. Kinahanglan nga mobisita gayud sa Peso Office para masiguro nga luwas ang imong lakaw o ang pagpangimpliyo sa gawa sa nasud. Susama sa problema ni Joylyn, dali siyang natabangan tungod kay lehitimo ang ahensya nga iyang gisandigan ug nakabaton usab siya sa maayong responsabling amo nga giuli siya sa iyang agency human siya na matikdan nga wala na sa saktong panghunahuna. Sakay sa unang trip sa eroplano gikan sa kauluhan si Joylyn, gitagbo sa sakyanan sa City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO, uban sa iyang pamilya ug sa mga kawani sa Public Employment Services Office kung Peso Oroqueta, ubos sa mando ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ug ni Artigas, ang Peso Manager aron mapahiluna ug mapasayon ang pag-uli ni Joylyn sa iyang pamilya dito sa Villaflor, Oroqueta City. 12 nga palarang dalaga ang nahimong official candidate human sa higpit nga screening para sa Binibining Oroqueta 2024 nga kuruna. Ania ang kumplitong detalye. Usa sa gikahinaman ug ginapaabot sa Oroquetanon ang pagpili sa Binibining Oroqueta matag tuig. Ug karong tuiga nakapili na sa official nga kandidata aron magtigi kung kinsa ang makaangkon sa Binibining Oroqueta nga kuruna. Karon, 12 ang nahimong palaran o nahimong official candidate sa Binibining Oroqueta 2024 human sa higpit nga proseso sa pagpili. Kini nga mga kandidata miagi kini sa usa ka makuting interview kalabot sa kasamtangang mga isyu nga may kalabutan sa bag-ong henerasyon aron usab makita ug mahibaluan ang ilang mga mahinungdanong pananaw kalabot sa mga hagit nga giatubang karon sa mga kabatan-unan. Adunay 28 ka mga maanyag nga mga dalaga nga gi-screen sa 5 ka mga professional nga mga personalidad ug mga mahiligon sa pageant. Samtang 12 lamang ang maswerte nga dalaga nga nakapwesto aron makigtigi alang sa prestihiyosong Binibining Oroqueta nga kuruna atol sa kasaulugan sa fiesta sa syudad karong Oktubre. Kini nga kalihukan o sa ka-highlight sa selebrasyon sa kapistahan nga nagpakita nga adunay katahom o kinaadman ang mga Oroquetanos nga angay ikapasigarbo sa syudad. Dahuman nga gipangandaman o gikahinaman sa katawhan sa dakbayan ang maanindot, kaligdong ug ang kaanyag nga ipakita ni ining talagsaong pag-indigay alang sa gikaibgan nga titulo sa Binibining Oroqueta 2024. Ang pangutana kinsa kaha ang sunod nga makurunahan. Save the date! Mao katong naglangkob sa community update sa ngalan sa kinatibuk ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumban Tasuda maingon kaninyo put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.